na, Jai. Kasitan na. Kasitan ka. Ay, apo. Ang sakto dati na eh. Mangkati sa bata na may kitata si 8. Ay, apo dati na ubing nga. Ay, naman tayo. Sige, kanal. Sige pay, alam mo na, taka na. Sige. Kanal, tak na may kitata di ko na di si 8. Sige, ibusim day ta. Tatlo makita na may kat. Agdamot-agda. Mayat? Hindi. Dalat ta? Hanggang ka man. Dakilam ha. Dakilam ka makita. Ay, ako. Sige. Alam mo ito. Saan kami nga dito, Daddy? Di ka. Nay, papa naman lakay? Apanak tenda pari Guryo, bakit nagawis garawd. Kaya agsisat kami man kanot at tangal nang tag-get together kami man nagbabarkada. Nabayagan nga halos di kami magkikita nga kukumparin. Kaya pa nga datugutog mga kaldero. Talaga nagluto ako, napoy. Luto ako ni pari Kwaraw. No baring nalaklaka lang nga mabsog. Sigurado, agsisat kami manain. Ay, basta agiinom kami dayjay. Oh. Mukbangin na, tipulutan may bakay. Isulat yung makaibos, itipulutan may nagsisat kami. Inot pa ako ni pari Kwaraw. Bareng lang no nalaklaka nga mabsaw. NPA ang araw. Niya nga eh. Napulutan, alistaw. Ay apaw no agiinom kami dayjay. Kasla bakaw ti imarang agkaod ti pulutan. Kasla tracer datay ngiwat na bakit nga masud-sud-sudan. Ay, luto man lang na. Bareng lang nakamabsaw. Naguray ka man lang. Ni pare maaday mo no sikat. Ni pare Kwaraw ka na nga pabasulay na nga kasta ti ugali kinakitay. Bakit kita materay? Naman natang. Kita matay. Yeah. Ew. Pati taki. Ikaw dati Facebookan. Namot apo yun. Ay. Yaks. Ada tapay cellphone. Takila. Yaks. Kaya nakar-arte ka. Nagyaks lang, naarte agad. Nyangarot di kaya mo. Hindi ka raw. Dinday tiyaks, oh. Wow! Taki! Nag-cute! Karap-rupam! Nya? Happy? Bakit? Hindi, dali tayo surat-surat mo. Amom nga dati nakasabay ko jijip tatay. Tatak-kabal yun sa datay. Jodorant mo. Tatak-kabalyo. Uy, tatak-kabalyaw. Bakit? Ang pa'y mga kasano mo na ibaga. Ay apaw. Kumugtar ti angaw. Tay kilikili na bakit? Nagpigsati ang litna. Aman. Kumutikaw ti agong sika. Datay ang litna. Aman. Nabatin sa apay. Dito yan ti agong ko. Datay angot na.